Kakuhaan og inspirasyon ang usa ka kanhi seaman nga nakapundar og natural spring nga resort sa Baganga, Davao Oriental tungod sa pagpaningkamot og kakugis sa kinabuhi. Atong sayron sa kwento ng Pilipino ni Jandy Esteban. Nag-antos sa labod aron mahatagan og maayong kaugmaon ang pamilya. Naningkamot taman sa kinhawa. Kini ang kinabuhi sa kanisiman nga si Esperidion nga taga Baganga, Davao Oriental. Kinsa na nag-iya na karon ni ining Natural Spring Resort sa Barangay Mahanob sa nasangpit nga lungsod. Mao kini ang ganti sa iyang kadasig ug pagpaningkamot. Doon na kini upat ka swimming pool. Ang usa gidisenyo niya og barko ug ang tubig limpyo ug bugnaw. Tubod ang tinubdan. Close to nature gyud ang imong mabati tungod sa ilahang mga bamboo house. Sa mga mahiligon mo kanta, available ang videoke o ubang kalingawan. Dinhi, imong matagamtaman ang pahulay sa tunga-tunga sa malinawong palibot. Simpleng kasuruyan, pero gikan sa paglimbasog nga hinaguan. Kinahanglan na gyud kay set aside ka savings. Pagabot sa panahon nga ikaw mo retire na, at least na kay kapundar. Malipay yun nga nakita na ako ang akong ginaguan. Karon bisan pag wala na kay trabaho, at least na kay income. Kung doon na may ganti, alang kaniya isip usa kasiman kani adto, gawa sa sapi, kini ang makita ang nindot katalan-awon sa dagat, nga daw lapad nga pamintal. Iyang nasaksihan ang pagsubang o pagsaup sa adlaw, apan dili tiaw ang pagsulay. Panahon nga mudangoy-ngoy na ang kamingaw sa pamilya, nga anaa sa layo. Ang kinahanglan gyud sa usa ka OFW is disiplina sa sarili para sa pamilya, para sa kaugmaon. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, Jandy Esteban. 1 Mindanao.